Ay, kanusan kan mo dako ang saging ay. Mura man si Richard wani tubo. Ano man katuig? Tapi sa ano dugan kani saging nga. Oy, bay. Wala kagikan. Ah, dito ra bay. Ah, sige magkasuko ano mo saging nga. Samot nagdi tubo ng saging nga. Bisa ba di masok ko ani saging nga bay nga. Duha na katuig wa gyud tubo. Mura man kung anak ka sige lang katugkalo wa gyud ka tubo. Mao ba bay? No tuig na din na. Patay lain pa yato bay. Bakit mo human ng bahay ba yo? Aw kaloy as Ginoo bay happy ta gyud. Lami na po na pong gagol kaya happy ta human. Ah, ayaw po bay. Na asa man imong anak diron? Nawag ko ka kitang Richard Dito lagi. to suod bay. Richard! Oh, saman! Sa may sugo ni mo! Ato lagi suod bay. Ah naglingkod-lingkod po tong ato. Nakas na ka diha. Sa bispapay sugo na po si Sunto na malangwa man kapag ka mausap pa tagatawag sugo. Naunsa naman tao ni oy. Wana usab ikaw mangari wana usab bagulbol gapon ka sugoon. Bataa. Nakas na ka. Wala ko! Ano mo pa makanagkaos? Kawalo na. Nag-ingon ba dahi kag magkaos ko nga waman? Mister pa magkasugoon nga. Tiguan naman ka, gibolbol naman ka, magpasulti paghapon ka. Stilan bataa. Bada boy, gibulbol asan mo magkaos dahi? Na, atos tabay ko na ba tay gripo din mo tay gripo? Atos tabay magkaos. Taba, kalayo po dato eh. Mas layo pa man to scratch na ako pero doon sa kundugan. Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon. Nah, hala bay, sige. Paglalis sa laman mo diha kay napo ko'y palitan tong unahan. Murag lami na yung lalis ba? Nahalaway kay ako po tong akong anak nga batinggulan basta nang batinggulan. Dito magtumbag. Usan dito ng bara ron. Stilan bataa. Hoy! Tay bata ka dai duya ra magada. Ano pa magada taos? Kawano na ako? Mga ganyan akong gihuwat para nga muuwan kay para din ako kakaos. Magkaos ko niya muuwan. Sayang kayong muuwan. Kamay, muraso ng bata kay. Wa ka nahadlo ka ng gibit-bit no? Yun, mahadlong mapukuha na nga para naman na para bugwal sa yuta. No, mahadlong mapukuha na eh. Para bugwal na tao. Kanya bugwal lang di ka daan og yuta para iblobong. Bata. Kuha, di pumadlo ka ng bara ni Muria po eh. Medyo pumadlo ka na. Ang sama na sige hong na yun da. Bata ka. Anak ko pa ba, wag ko mahadlo ka ng bisag asa ko pagkauson ay wag ko mahadlo ka ng nana. Ano lagi ba? Parang tarong ako ha. Ang ngay, bre, puga tarungon nga munggol man ka. Sa Mongol. Magkadungog naman ka, mutana pa siya kag unsa. Pusga ka, di ba klaro? Ginoo ka, wapay, magkaos na ko pa, naunsa wag, ginoo ka, mapuhan yung kapay pa. Ginoo ka, mapuhan yung kapay. Kaya ba? Kaligo na lang po da. Gusto ka ligo-ligo, bata ka. Kaligo mo buwa to siyang adlaw. Sa adlaw mo ni panghambog mo sa adlaw nga sa adlaw ron to. Adlaw. Manghilang mo sa koy. Bata, hindi una bata ay. Manghilang mo sa ko. Parang pawasa ko ang bugas. Kubutan mo taong gilihin mo nga ng kanding mahinoon. Kanding. Lamay pong red horse, red horse. Kaligo. A few moments later. Sus, ginoo ko, paliguon ko niya. Wa may sabon tao na. Sa may sabon ay. Uy, hala. Saan yun eh? Dingin lagi. Dah, kumuta man eh. Kumuta. Makawa ko nun ni bugas, bato ko nun ni isabon ko nun. Dalingin na biya, oh, murag gituyo dyan eh ba? Natag 37, gipalit yun ni Papa para kuha ba kay. Oh, persa dyan pagka. Kumuta oy. Ako nun niya ito isabon be. Sa man ipag-abli ha? Kung may ablihanan na niya, giputos mo yung tama na sa man ipagamit eh di. Karon. Kumuta eh. Kahumot, murag sabon. Ha? Kumuta eh. Kung yan na ni Badbaro na ko ni Sudri kay manginamuos ko. Sus. Ita ne, balik na butas tabay anes. Sus, ginoo ko. Tara na yung tabay oh. Ay, kapait anim balik na butas atong kausananan anir kinalayuan. Diri pa jud na usamod aning sus. Hagua. Daning kinabuhi ay. Sus, diri man di ko na slide no nagdigid-digid nagdagdigami. Sus.
Sus, grabe pa itag. Tirtis yung pagka slide na ginoo. Padayon ko sinahan kay na makahilam mo sa ta. Oo po. Astoy, grabe. Uy, ala. Tiri matong kahoy ka tong na usamod ko. Asa na matong kahoy ay wa man dire. Asa di putol na siguro ba? Uy. Ay, daghan na natin ang karma nun. Kapalin. Uy! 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 Ang tao ni uy! Oh! Iguang! Hala na, unsa na. Hala. Unsa magito'y kuwang ha? Naagi kuwang. Ano yung pagigugma? Apan wala ka na, kaano guning gugma. Bisus, ginoon, uya bata, perti yung pagkakayanga. Sus. Direct dire yung tundaan sa una ngayon, nabalhin man dire. Adyo ra po, kay daghan kay kong disgrasya dire dana, maadyo ra kayo, di na kumuagi dire, aril ko agi dire. Uy, hala dire mo kitag lubi ato nga. Tugkan kayo ba? Grabe. Ay, kini. Sure gining nailubi diri kay punuan. Ay, murag na agi diri sa kalibungan eh. Sure gini kayo nas kalibunan. Ay, murag ning kuhong sungay. Agoy, agoy. Wah! Karon duha ka buok. Yes! Woo! Dali naman ako makakita. Oy! Buang man yung lubiha, di man yung madawat og singkong lulo. Matay. Oh! Ilom na lubiha ka, oy. Ay, kining usa kay nindot pa. Tugan pa. Umutubo pa. Maong palito dyan yung 20 lulo. Ay! Ay, magtuno man na yun. Hoy! Hoy! Usa man kanya? Hoy, ikaw na ka diha. Usa man ang lubi ang imong gibitbit? Imuha din na. Ay giahap. Pangutana way hinungdan. Imuha din po na ngani mo. O bisag litir, bisag usa ka litir way ngani mo, way ngani mo. Tutukig maayo dong. Wala gina nga nako pero amo aman ning kalubihan dire. Wa nga kag lubi. Pagtanong. Pagtanom. Ya, inyuhan asa man reistruan ha? Asa man kamatuuran nga inyuhan ning lubi? Ha? Hilasan. Mga ipagpapil. O mga likod tagain ni papil siyang kinabuhi. Apan wala ka na, kaano guning gugma. Sama sa dahong nalaya, at una ba'y paabutun pa, isan wala ka na. Walay papel. So ayaw na lang pangayog papel sa iyang kinabuhi. Total, wa mo po kay papel niya. Nya, saman. Maglalis patani o imong ibutang ng lubi. Iunta ka niya. Ikaw ko na tuliyog balik. Lalim ba? Di mo kay lalim masakitan. Sa makasakit ka itong yagisok mga undugan. Apan wala ka na. Kadrama ba mo? Ako ananay kay ako'y daog. Kauhaw malagay. Ay, kasabaan kong uy, tae. Diri mo ko aming hanama dito. Ay, kauhaw malagay. Patay kong papa ni. Ilangay-langay ha. Huwag mo na lang yung papap na. Tagdarong yun ay mo sila. Ha? Tagdarong ha? Sus, ginoo pag tumar basta iya niya di maghatag lubi. Oo. Oo, kahayang itawon sa kuan, lamay yung mga tanong ko sus. Ginoo. Uy. Hala diri ako naligid ato katong away mi papa ba katong nagtubag sus tay diri. Itay! Nagakon mga adlaw! Hastang uwan, hapit na mapon! Uy, bagsak! Uy! Uy! Sakit sa umbat ang...
di jud angay magtubag-tubag jud ay dapat ning mga bata ron nga nagtan-aw sa video ron di jud magtubag-tubag. Eh sus dili lali magligid og basak in taon oy nga daghan kayong taginting nga na matulog ta ani. Sa jud pagka matay abot na jud in taon ko sa tabay nga pinaka higugma ng tabay tungod mo tabaya ka na nag-graduate ko grade 6 diri ko tigkaligo sa una. Hay, nag-graduate in taon ko grade 6 ani. Bahalag sig pangapi sa tapad pero nag-graduate jud in taon pero 25 laging grado lagi. Paita. Kaya kinahumutan nga sabon o. Bisa ka ni palitan papa nga. Kumuta kayo lami jud kay isabon og naong ba. Ano, naghanap og putos ani niya oy. Original jud ni nga sabon kay daghan kay putos. Kamutay, piki man kay green ang sudlanan niya puti ang suot. Sabon ni siya or mura mag-asin. Sama ni siya? Suwayan be. Sadi. Sabon ni siya ba? Oh no. Ano ni ha? Kaita man ni sabuna taon oy. Isugag baho ko ni sabuna oy. Patay bata nga dugay man kay tungod man nga ba? Bata do lang takay nga tabay. Ano siya eh? Uy, hala. Ano wala man sud? Stilan bata mo siguro ni gisabon ba? Stilan bata oh. Richard! Ita sabuna. Unsam ni sabuna taon oy na. Original kayo daghan kay sapaw-sapaw pero isabon. Sus. Kaya na. Kausan. Ay. Kalimot ko sa container. Kanina lang akong kausan okay. Kuan ba? Kausan na rin ako ning kuan pero dito masukot papa na. Maadto na lang natay daan tubig ba. A few moments later. Pa! Hoy, hoy, hoy! Mana ko ilan mo? Oh, Mana hilamos? mana pa? Unsa na saban nang gamit? Way lami ni sabuna. Mahal malangkaan ni pa. Way lami sabuna oy. Di mo ta na sa bundok, no sa taon tayo. Sabuna. Mahal. Tungod kayo. Way Umo lami. tayo nga para na si Aroy pa. Ako mo tang taon na. Mayo ba siya palitan pa panahon niya? Ako di ko mo palitan. Ako gamit ano eh. Ay, kang kabahan na ba taon na yung nagisabon-sabon dia? Bata ay. Ay mo magibutan nga to. Kaya sa mga makanagdag container kay gipagkakon ka. Layo man. Ngayon man kadura na. Ikaw tayo ni kakadulan mo ka. Ah, okay, iya jud isabon ang kanang sabon mo ta si Ar nga pampahumot. Di mo nagkita ko sa Facebook mo ni buwa man to nga ang kanil di man mabuwa. Dito sabon. Di mo buwa. Adi. Murag haplas. Di tawas nga gipauga. Na. So yan, shoutout na ito mga barkay. Shoutout ni Kon, special thanks kay Marvin Inson TV. So yun, nasya din mga barkay. Wala ko subscribe sa mga barkay. Wala yung gwapo Marvin Inson TV raw. So yun, mao din ni among Kon. Ha? Mao din ni ang year-end video na mong karon tuiga mga barkay. Salamat kay ninyo kay katong sa Maldito ang Bata episode pa may kay salamat kay sa inyong suporta. And hantod karon nga palasugong amahan na agyapan mo so. Salamat kayo mga barkay. So shoutout na ta. Shoutout ni Nicanor Vlogs and shoutout din kay Macbear.23. Oy boss, shoutout boss. Shoutout ni Dong Albert. Pala ko subscribe sa mga barkay. Kaning tanan nga ipap-up na sa screen. Pala ko subscribe mga barkay. Og sa akong mama pod, shoutout Mama Babe Centino. Og sa akong misis diha nga nasan Tiki. Og sa akong anak Princess Mia. Merry Christmas. Ikaw ay? Shoutout ko sa akong classmate no, mga parikoy, ni William Banga o ni Jonalyn Dahonog, ni Jonel Perez na nasa kumpanya sa Yakult mga parikoy. Baka naman. Ay, baka naman, Yakult. Baka naman. O sa kuan, Ubay, na ni Yusing Store, ni Joel. Merry Christmas mga parikoy. Shoutout po ni Aplacador, ni Gilbert Labrador, mura man iro Labrador. Og ni Franz Koy Jumpit, shoutout ni Missy Marcelo, mga ni-comment ni sa FB page mga barkay sa video. Sunod na lang po mga barkay kay medyo taas-taas na. And ay kalimot sa pag-subscribe kay Marvin Inson TV mga barkay. Gitabangan mi para mag-shoot mi diri. Kay puling kintay kay lagan. Hinaut inyong i-share mga barkay. Hinaut nga nalingaw mo ang more episode na mo sa Malditong Bata. So yun, Malditong Bata na to mga barkay. At ibalik ang original ko na to.
content sa una. So yun. Yan, salamat mga Parikoy. Salamat po ni Boss RB Villano kay kaning kamera GoPro. Siya nag-sponsor ni. Salamat and pala ko subscribe po sa iya mga Parikoy. Salamat po sa kahitasan kay happy na gimahuman akong balay. Woo! Kaulay sa ito dire kung ano mga Parikoy, kung anak ko sa Parikoy. So yun, daghang salamat guys. Pala ko og share. Kapag mag-edit. Bye-bye.